Oh. Tabang daw. Di si iba guys. Siya atong patubagon. Kay Hi mga kamigs, maayong udto. Adi pa man udto karon kay alas 10 pa man. Buntag pa. Nya magadto mi sa sapa kay magtuba mi sa saging. Kay among ipare sa kinilaw. Nya tan-awa na ninyo si Nestor ug si Janice. Oh. Sana all kayo babahon. Nya kuyog nako si Bentoy og si Koreana si Ririto ana. Sayo sila ni Riri na human og hakot kay na dito sa ilang gihakutan na ay kana ang putyukan. Nya gilakag sila ba? Hey guys, pag tayo guys. Ya sila ni Mama ug ni Auntie Mercy. Tuas sila sa dagat. Nagpadagat sila. Wala mi karon nagka kurom nga dito paingon. Kay dalian sa to ila plano. Na kami din hinalang pud mi. Bye guys. Dagan kur. Guys, Bukit Ahuman. Naman na ito sa isa bar, buwang na kay to basing nahinugan na to dalatol. Sarado. Let's step off. On the brown buckle. Enemy. Let's step off. Ito na lang. Di man? One shot lalagyan ng nang kamang bautan. Yan na apoy lakatan nga saging. Let's step off. Dah na. Sabi kay pangwa tamangga. Balay dito rin yung balay itong dami para bintag o para hapit ko para sa diri din pala sa kitchen. Kada nimo lihok ba? Nya wa diha. Pangas ka kay palit. Mag-slim gid ka pag ayo dyan. Ay mama, okay. Islim lagi tayo, hindi na ako kabagtak. Kaya ito papangat. Pamugong ka man kita, pabungon tayo. Napay saging guys. Islim kay kadiyapan mo bagtak. Tayo. Slim kayo pero ang bagtak. Hello mga guys. Kung bagtak lamok. To Ario. Guwang nagyapon kayo re. To. Tulog na na maoy. Ha? Sekurikungon ang Bugtok pa bugtok. Ah, ito ni balay sa una. okay, nahurot na din aban nagkahulog ko. Ba? Ito pa kaya isa dito. Kaya magkapakapa. Huwag nang ikuha gali na mo gali. Gani? Atong nanganili din agkasakaton pa na ako. Gabok naman. Di ko na akong saka. Sino pa yung manggatong ba? Gibugtok yapon? Kwarta. May na lang, Jis, kaysa katong ang pangumpra nga city ra. O, singkura gid. Kato inyong gituba sa una, singkura ba ito, pero nahalinan, ba ka na to si Binhan. Kaya na diya lagi na. Nang huwag may gidya. Uig na po. Sunod bunga. Dako itong rambutan. Di sa nagpilay. Papa. Dipilay to pagtuyo ang rambutan kay habog kayo nya ang mga bata ag kawat-kawat pagsaka nya mga hulog balikon pa. Dako kag ito ah. RIP. Unsa ta? RIP da cherry. Ha? RIP. RIP. Wa na diha saging ra mo makuha guys. Na tana. Ito, may timbunga rin. Di ba season na lang din? Dili na ta ka juice. Agba, sa na diyo. Basta sige uwan. Pero dili man dani dito man sa pikas so dili Hindi kayo na akong bahan mo na ano si Tami. Tami. Iyon mga Exit kan. Tika, chumki lang.
Unya si Papa guys, nang dito na. Para dito ni store, tita, mama ug papa, manoy ug manoy. Nagtan-aw sila sa putyukan guys. Karon naman dani nga December. Puro. Ano o? Labayo na dani basta rin pag dagdagan. Karon tingnan. Dili, mapatog labay kay hapos kayo. Karon tingulan kay dili wala kay di kay sila kuha kay. Wala kay dugo sa saya nila. Ila isuyo po. Dilita ang indot. Oh, karon mga Abril, tugod na Mayo, Hunyo. Dako lagi ko wala na tugo nang nanay panuro ra. Oh, dagan na din. Ado ka nang dada ya dungo katulo na ila inventory na andak na ngani na o. Di ba din at mapatay? Di niya napatay. Abi sige man sila katabok nga wala ida sundang dala. Di pa kadagan ja. Ah, dagan na siya, kundi lantaw-lantaw na siya. Ang mana kundi adi mo nagdagan. Nako na ba? Hina-hina na mo gila kaga siya. Nabiyaan niya motor kay paingon siya ubos. Hindi karo kay sige lakag gibunal niya to italwas dalan. Kurat ng halas ambak tis kanal. Aron hapnig sila tanan. Nya daghan pa saging dai din hingaguang mga kamigs na napay isa tubaon pa ni Riri na napa dadto o sunod adlaw na tubaon kur matahon ra kay di madala na ag. Di ay di ay nangka mga kamigs oh. Para mabuo kayang bunga, di na nimo kinahanglan sa kaong. Pero daoton ko ni siya nga nangka. Daghang bunga oh. Diyan si Riri. Ihapinan niya yung gipasan kay para dili tagok o dili pud sakit sa abaga. Ada tabla. Ligid man loy. Kisay gihangos. Ano ba ang saging mag-ato tubong sila ng Dado na niya dito sa iso ni Mama Eileen. Tunggikan sa Manila. Nanay Bilin. Nanay Iba. Oh. Malayan, pangayo o kamunggay. Pagpuan si. Oh. Tabang daw. Di si Iba guys. Siya atong patubagon kay bisan nag live ko
nagpangutana kung naunsa ka. Ay ngano kuno gitabang ka? Naunsa day ka? Wala ko rinti. Sa prang. Prank na day. Asa ka nakakuha kor nga gitabang? Si Mami, uy. Ay sa giatot na damay-damay na Unsay ingon- unsay ingon ni Mami? Sa dini. Abi niya, buwan nakita na ito yung video ba? Ay nabuang na gini. Video gi kuno di. Idita siya pero katulog ako tanawin yung video. Hello guys, dito rin nila ayla iba kay nang chat sila lang sa alas 11 kay tabang na si iba nakaroon Asa dapat mo nakita video? Asa dapat ko nakatulog? Nanto ta dito guys, nanto na siya. Nanto sila ante lang nagkuan ta sila chat lang kuan. Na diyan silang lang guys. Sante ko ba na. Sige, sige padayon. Unsa? Kay aron maklaro sa viewers. Kasi wala tara si Nicole ang nagkauban. Oh. Pagkauman. Ito guys. Ngayon naman kang ito bang iba? Na. Kono totoo pa. Yung sa dito tupaw. Ang kuanan daw asin ka ayun siya ayaw. Na, yun daw siya. Yeah. Agmahot na magkakon. Agmahot na magkakon. Ah, dapat ko nag-edit kaya katuluga ag pasumangil ginigi ko. Katulugan siya lang sa bangkog ingon siya dito daw. Nya, Vlog na to siya. Uh, diyan sana ako pag-edit kaya katuluga ag patakara magining. Nag-ina na ito. na ikaw lang nagtanaw lugar. Nawa ay pa daw kita. Just silupin gano'n lang matuloy ko mamangkin. Ano sa ka? Iba? Ay nakakatulog di ko gahapon diha. Oh, na-excited ko. Siguro, parang na ako parang sabi na. Sabi na, dako kayo magtingaw. Ha? Na, dako kayo magtingaw. Tinula po siya, katanaw niya ang video. Bakit tapos ako, iya ko dribingan. Tinula po siya. Tiwasan na, liman, kawalay, kuwan. Pero ako nagkunsa man ko nagkatulog. Katulugan ka din yun. Ay ka, tatataran na iba. Sa ay, kara-kara din rubuang. Kara sila katulog sa, pagdala na iba. Sabi niya. Kwarta. Oh, ni siyang manikwan. Ay tanong ra lugar ni siya. Unsa ngalan na geng? Manitre. Amo nga nagakuha na na. Nakakaon ra ba na? Dili. Amin na dikit kan. Amin na dikit kan na to na di. Nakakaon na na niya. Huwag kakaon mo kuno na awi muna siya daw kuno ang kana bitong mani dito sa ice cream. Mo kuno na siya. Nakakaon mo gud na sige na na. Paliton mo kuno. Di man. Luagon pa man niya. Di na oy. Agsalagon na daw na. Agasan lang na pero ina na na kakaon Dali na ra siya. ni tulog. Asin, dili sa asin dai. Idungan lugar ni tulog. Idungan na tulo para to sa ako ba. Ay, idungan kay gusto nimo isa din na dito sa isa dito Oh, sa isa. ikaw kung sa imo gusto kang idungan din mo na tulo din. Ah, sige. Unya, unya iba. Prank ra lugar to ah. Iwasa Korean. Tinuod man daw yung sinili. Tiwasa Koreana kinsay nagtambal niya. Si ano ang Kulo Binson daw. Dahil daw kuno kayo ang spirito. Lalaki daw ang doon kayo ng pangalan. Ah, di saniban din ni ah. Pero mag-report ba kay pero ay giurom naman ko ato natulog ko giurom. Wala na ko kabalo nga nagkuan na sila. Mata na ko dahan kay tao. Digpagaka daw. Giurom ka? Giurom na ko gahapon. Ako nakita ko mama din na isa ka lalaki nga nagkalo nga di mo maklaro. Anak ko dito din natabang, di ako makasinggit tabang. Na, amo tingala naman ako gahapon nga ano ko kasabot. Urom lang daw to, man ako ato. Nya karon iya kada buwan kay mga patay. Agbabay-babay sa iya. Ako mga bata o mga babae, lalaki. Mga patay nga Mabaklay ako kasada. Lah. Wala na ko mama. Wala di katulog ko ba? Ano ampo Kung gampo ka hem tulog. Di mo sa chipang Ah, muna siya din sa saniban. Muna kaya nang pangoros. Ay bidas cross oh. Ahan mo. halang bawo. Tasan anak ko di ba nga. Wa man ipik ang cross eh. Ito na daw kita sila tintin ang cross ba. Siya man ipik. Ah, isa tanawa ro ni kor ang isa kor nahulog man. Ba man iba ito ra isa nakatulog kay bang gigaron. Dili di ame katri. Abay mo. Ay, Nabantayan ako yung dugay na ay nagisihiro ko. Pero ako hindi ako kasi ako asa akong orong matabang. Matabang. Hindi ako kayo. Pero na og tabang lagi. Ito nagbunta ka ko. Gabi. Ang gabi eh. As luibi na. Sa gabi? Tulong namin ang mana ko kuan. Okay. Baog ang Baog ang mato. Walang kuan ba lisog. Ang liso na wala. tingana ko sa kong live kagapon nga inguna man nga kanang kumusta si Iba kay gitabang man kuno to. Kumusta daw
Nya iba, unsa man gi Kaya kumusta? na ako pagmata na ako nang diri nahubag na ako diri nang diri pambali-balian na day ko ni Duy ay. Bali. Oh, sama. Hawi na ako lawas, di na ako kasabot. Ay mo. Dapat lakaw ni kapon muro ko sa on, ko sa mood ba kay kapoy ko lawas ba. Pasakitaan day ko no ko para makuan ba. Pasakitaan daw ko nila. Pamislit kanila. Na diri hubag kini kapon no. May gani Dugay ka. ka nakamata. Dugay ka nakamata. Dugay siya nakamata day. Wala ay kanang sa istorya kasi nakabalo ako makabalo niya sa pa. Nilaan utak ko sa ulan. Wala, bulag sa amang pasakitaan ganit ba. Nilaan sa ulan ba? Hubag ko diri. Ay pa sila kabalo nga kanang kuan na okay naman sa kanila. Namay nagtambas sila. Ano ba din sila? Nagpamalina naman sila. Kaninaan mo. Ay dito pa kay anak ko kanang gipili dito sa kuan. Ay dili mo na to apay sa abayan si mama. Pero ako na dito ba ako tulong ko na euro ako mag-euro na hindi ka pa ingon sa ako pa. Untag na magpag-anak ka sindangan ba? Sindangan ang Ay, gabi, lugar niya. Dili tabo malas doon. Uy, di pagi ka okay ba? Kaya nga, pagkadagbuha ka mo sa mga bata. Uy, iba mag-anak ka sindangan lagi. Ito mga alas 12 siguro to. Ibo ko kunin dito kay Ibo na mga bata, aga babae pa sa mga bata. Nagagmay dalaba gamay. Ay, artista na magug ka mananggaan sila. Sikat na ka. Mo to bangon sa ako. Diya sa sindangan ba dai manambal ko niya. Uy, magsuot yung takag, magsuot yung sinang pula kung gabi. Nang sutan ang pula tong ganing pagtabo na nga. Sutan daw ko nila pula na wala ko sakit ako dito gibiraha nila. Bisa ulan ko maayo. Patagal si Brian, tabangan sila ni Brian. Bubuha to yung holy water. Nagituka doon ako dito na anak na ako dito. Duka sa dito. Ha? Si Didi ba na anak doon ako? Kaya nga nga ning nga nga tuok ko lang siya. Na gituok ko na ako siya. Gituok ko na ako wali ngon gituok ko na ako si Didi anak daw. Tindog daw ko. Nga to man ang balay gitu. Hala, bitoy, pahawa niya, bitoy. Iba sige. Nay manambalay ba dai sa sindangan? Kada ko nung nasing manambalay. Ako yung, Pagmangkon dito. ako yung nani bagay Sige, kong, agka, oy. kuwan. Ang kuya dani king kong aguban-uban may unya ablay-ablay ra ba mi? Ikaw tuokon. Daw mag anao na hinukon niya noon. Nya Ka makapugong mo ani ko nya. Hey, mahangir ka dito sa taas. Di man kay matakdan man sa ko. Anao na pud ako sila nang. Dagana ni media sa dito sa balinguan. Baka ayo sila nabuang ni ayo. Digid mo tabangan kaya muna nila content ra. Wag magtabang ninyo. Sa ginawa. Uy, tuyo kami dito sa terminal. Tingin lang. Ay pag ina ko mamatay na ginukunan kay di ko makaginawa. Mura na pag di ko kasyagit ba. May nga si yung natabang di ko nila tabangon. Ay wala ko lang wala ko parang mga nagtabang sa ako ah. Dili humana dai papakitaan ako nila tihala ako pagmata na ako man hubag na ako mga dili. Ato man ang balay abot sa mga balay ako may ikuha. Nagpapakan ko ng balay sa mga balay. Silubit sa mga lalaki na pero ako tingog na. Nag-anak ko mga ginawa nila ni Juan ba ila ni. Wala sila ni. Juan pa nga. Wala ko makuha sa ino. Nagwala dito yung angkol dito. Nagwala yung angkol. Ang ulo sa Nicole kaya ba sa kamanian. Yung si Nicole daw ako magmami. Lalaki daw ako tingog. Sa nibang dito siya kay isu matagal ko mga dili siya pabuhong anak ito. Ayun ni Robinson nga. Naras na lalo sa gawas mama. Namutol. Paabot pag sa manambalay. Sino naman sa mama? Yan pagida ko lang gidan nga. Ayo lagi ba? Ayo lagi ba? Nabago man kami kayo nangarato Iba naman. to ra si iba. Nangarato naman mi. Asa buli ko sa asin. Nguna siya. Ayo lagi ba? Ayo lagi ba? Sige sige ka gusto ko sa masasabi ka ng asin. Namutol dai nganan ko nga. Mura kong nakuan na ko. Gusto may kuan ko kanang sumpay na sa ayo kanang ayo kay malilit ang ta. Buto palinaan. Ibiyo siya tawag si mama takuan tawa si mama. Saya pag baka bala sa mga anak na amin uyuan nasa lapas sa tutong. Lapas sa tutong. Upaw ka ka. Lapas sa tutong. Naglantap si mga anak si pamangilabot paglakaw sa asa ka lang ling ang tutong pa daw kuno. Ayun, si Pisyon. Ilang lang ako sa video. Gusto ko pa daw. Kuan kay totoo upaw ko. Lauli naman sa tan, lauli. Doktor sa siya. Dagan lagi kay balas dire pero asa na to paglabay. Nauli naman siya, ulian na. Kasi dagan lagi kay balas na. Wala na mo pagpagkatay na. Yung siya, dalawa siya. Ayan siya. Naman sa mama luto. Nasama lang alas sa Robinson nga. Una kay din mama nang to pag gawas sa Robinson na pag sama sa gawas. Ya dali pala giabog. Maray siya ko lang kay. So nang kada alas siya, buang siya. Alas siya kanang higa na. Abi na ko nauli na ka. Wala ba ako na speak nga. Yan lagi siya.
Wala ko na sumisaya. Abi lo kabuhi na ba? Abayan siya dah. Abayan. Abi lo kabuhi na tingin ada ang Magkuhan ka ba ito ganito kay Nay? Iyang habak na na daw. Ako naman ko ako. Sa ana. Daga man ko nga. Ako ko nga wala ka na pasalo ko sa kabuhi ng bakit kundi nga. Doy nakapalha pa doy. Sudi. Nakapalha ko naman ha. Ay nakapalha ko ng jin. Ito ng jin. Ay na ka pa ng tubig lagi ta. Na ako huli sa saraan sa ito. Kira gitu to ko siya. Nabagaw man ko nga. Uli gid istorya kay na uli na kay wala sige. Dili ko. Ako ka niya ang dapat na mo iso kayo. Lagi ang matargin nang mo kaiting sila na ang awan ba. Namo to nga kadang wala may kanang. Ara ka story sa ko nga. Lang dili lagi na nakapula ka kanang wala sila kanang. Dili sila kita kon. Yung kurang tawo ka na ko singgon. Giyana ninyo. Ari ni ko dili ni may mga matabang sa mua. Adto ko man ang balay sa Robinson. Namuto ako gitawag sila bagani sila katawa alas 10 beto kapin. Yung ko ako sa sopa. Kon sa mana patalaw kuli kay kana sa buyagan niya. Namuto. Apa mo sa balay kay nagabot ang manang balay. Ya po giaway ida. Ayo lagi mas si ana. Kay ana ni Robinson na nabili man yung lana. Isa nga. Balay sa balay kay dili kanang gipildi daw siya. Gipildi daw siya tong kuan yang kontra niya. Sa balay ko nabago man pagbalik na bisi ko sa lana nagtindo naman siya. Layo sa nuya sa loob. Ala sa kasunod sa ko ala kay agdo ko naman luho ka lang sila. Niya ni. Nagisi naman sa nagtindo naman sila. Ino na sa Singapore na kuno kay ang nang buto nang gihilak mga bata. Sagit sila na linggo ka kasama kagabi na biya. Nangon tumataw. Unsa sa tinalan? Aw na siguro des. Nahilak kami ka kanang murag na ako sa yabang. Ningon na siya. Paabot na din siya. Si dali ano na pamalina na dili pa ganaw ka ba pamalina kaya mga kawli kasi gaba. Na marami na rato-rato. Nasi mara si Brian na kaliro na. Wala sa mga baka kaliro. Namulan to rin pag taon-taonan sa kakungon sa labing sa papuntagan to wala buang na siya. Pero nakuha naman kaya na alam. Bubuto na to yung Oo, utok. murag buwan to yung kuan ba. Mga bugto na yan Oo, itong na. kuan ugat sa utok. Na nangiso naman ng maayo sa nung ting. Nangiso sa maayo ba. Ang kuya na to kung lahi binang sanib kay ag kuan ag takod-takod. Ano to pag permino na doon to. Ay na sila dito si Doy na po og si Brian sila lang. Agubot sila tanan. Kasi Brian na po doon. Alas Brian na po. Baka yun. Baka yung na prognosis sa na content pa ba na? Content na bara o totoo na yan. Nakarana to pag wala ko to kada higdara sila. Pag ikaw para sa manang balay kada tindog naman sila sa Catherine. Sige mas alam dili noon. Kana. Kay pugapon dili si manang iba kay kanang ang gilag nga dili pa makalakaw ba? Dili makakuan makanaw kasi si bakol mo kuya pa di mabugok sa yang kuan. Naman hinawira sila nangisuro man ko nun siya. Amo to pag kuan sa paninag ya. Giabog man ni Robinson ang kuan. Ay, pa siya na Ayan ulian. pa siya na siya nang unang. Daghan lagi balas lagi diri. Yeso din na. Di ba nagbalas ang mga asin man ha? Dili ba siya ang kun? Susunod ko na ang patigla pag sa patiglalis. Ay ko trawa lagi sin import ko bidyuan sin. Trawa ko lang sin ingon siya, ingon na siya. Bidyur naman ko wala ko nagkan. Siya nga wala ko natabagi. Unsa matabagi gatang kami mo tabang sa mo dili ka patabang. Grabe mo ko saya. Lasa sa kuana. Kaya pwede ba ang galas sa membrana mo ko kabuhi lagi ng sabayan nga. Wa ka kabuhi dili na na. Sa to yes bayan ko ano na katawa man katawa ano sa bayan lagi na. As Brian, kung mas nga, kaya wala may palina to. Kaya kanang gabi na kaya malas din sa sarado to ng batindahan. As hindi ko lito lang ni Maymay nagkasig ayon na wala man si Gabrihan. Kanang nga nakaingon nga ganyan pag ba. Naigi nga dulo ni tambok kinaikuan. Nay kanang palina na maligya. Pero na kay nag-inom dadto. Sila may Ayo nagsirado na lagi dito nag-ayo ilagi kita baka daw sa nag-ayo daw. Oh, nagsigita na ganyan bilbog sila abriga pun ba na. Mo dito na bibili na sa mga nila. Tangal ko tong naman to anak ni Anggi nga isa. Ano siya nga. Taba siya nga. Dulu sa dito ka kay luwi kay tuti sa unsa na sila dati. Daghan tong anak ato yung ulit taon niya. Kay silingan man ninyo. Namo to may buo sila mo to daon na. Isa ulit tawo lang. Sige to kuan ba pa to buo. So, bukusan na imong bukaw kay tuba na din ta saging. Naman to nga kanang kuan. Lakaw. Di daan na ito tanan lang. Nadol to siya nadol. Sa kusina. Kaya mo sa balin na ay isa ka mo kay. Tuwa mo gid. ano ba sir? Amo rin to nga. Sulod siya. Nya na nagbalik makatod saging. Si ya, mama ko nang nailaki na kauban ba? Katong nagpala. Magampo ka lagi iba. Ay aron di kag daugon sa panuway. Muna kay mag-ampo kay agsali magkatawa. Hanap pa kanay sa tiyon, hanap pa kanay sa nauna mo katulog. Nagitabang ako sa tabang asa. Ay, Ginoo, mga tuntun. Ay, salamat sa naka. Dilo pa kanay mo na dumduman. Mo na sampit kay mo siya. Ay, Ginoo, ala siya. Kay mereka po nagruto siya ba? Yung si Robinson nga. Ay, salamat sa Ginoo pa kanay mo na
Yung na sampit. Nga ano man ko mag-iyon siya, ha, yawa. Yawa, pati yung sulod. Wa pa siya nalingot sa Ginoo. Kanang bata yung mga balibulay kay Andre Benson ba? Kanang bata yung mga balibulay kay kanang sigad man siya. Yung sihagan sa mama yung siya nga. Ayun si baba, ay papagdating ng mga anak. Dapat tagarin mo ni mga anak sa mga basang silang mga lawak mga pagkaon kay aron dili kuan kay kanang mga imong kaloy sakit na lang. Namin dituto, namin kuan nagbuyuan, bukan sa ilaha. Ana si kuan natuto na. Sa paglakaw na dito, asa magaling kang gikan dito pag ulit sa imong balay, ay papaglabot sa mga anak, kay mga anak ni kamot sa mga kuan. Namuto na. Ay pa rin siya na urong-urong yung mga kuan. Yan sa palina lagi na yung mga palina. Kay palina naman. Ay, palina kagabi ba? Wala. Kanto naman. Wow, man kay. Nah, digit mag... Basta siguro na siya ng duwa tungkol kalag. Wala gani. Ang tangali namin nag-adto. Diha. Kaya may dakot bud ya atag dito. Muna kinahanglan lagi. Pwede ba nato iskadlaw nagkuan mo nga nag-atong ng tiri? Katong kalag-kalag naman nagdiya man tamen. Atrasahan man dito ato na may dakot. Diya namin ako natangali sa pagkuan. Ang na si Bintoy sa saging, kaya ipare sa kinilaw. Nga sinistor ang magkuhan sa agkilawon. Wakaw, anya ato ning putulan mamig. Sula pa nako dahil siya nakuan kaganiha kay naghikay pa ko sa pamahaw. Na ato ning putulan kay para atong masulod to sa butanganan nato sa bulak. Pangita ade. Para mabago ang atong butanganan sa bulak, atong bulak sa altar. Ni amo ni ah. Kani? Higasi. Yabon ng tubig. Kuha day tubig. Butang isa nagtubig daan. Ay, basa-basa ano eh. Baby split o gross. Hindi mga mix. Aton ni ibutang atong bulak dito sa atong altar. Kaya para nga presko ang bulak sa atong altar. Luto na ang atong saging, niya ang kinilaw. Dini na dapat sa iyo kay ang malingkuran dia o. Diri ba o? Kinilaw nga bolinaw. Si Itol ang nagkilaw danhi niya. Di ay kapayas. Si Riri nagkuha na siya sa iyahang kurmata diha. Oy, kabati. Paano plato na sa Ano kabati kita ba pipikaan siya ni Isko. Sa bugon, nagkapitahan. Ang guys. Patong bako dito ko sinari ko. Palihog rin. Paulit na natin yung sinunod. Bangus. Ini amang kinilaw nga isda guys. Bangus ni ah. Ano gipod ba nagpanda sa kuha? Ilaw dai mo. Dili na tol. O na ay kinilaw ni Itolo. Wala ya. Wala sa payan sa naon. Dumar kay si Bibi. Dala lang bako din hero. Pagandot na guys sa kaya ilang saging. Ilaw. Ha? Abi na mo kargada mo mon? Gabi, Ha? gabi gapon ra. Amo ko nakargahan nga wala. Diri abay-abay ka rin. Ha? Pagandot na niya. Dito. Amon dun dun lay. Wal, share mo. Lamin na. Ay, di ka wala na ba?
Ah, kung kamo pipino. Bawas na ako. Sabaw sa pan. Sabaw sa ilaw. Sige, sige. Ano dito din? Kuan. Ate Janjan ba? Kapos na to. Ay, Baba. ako. Nandan. Magunig nga to ba ang saging Marilen? Laro nga sad. Gusto niya kamatis? Ali! Dali, saging oh. Ano ba? Kinilaw ah. Ha? Gusto niya hinog na kamatis? Langkol? Ako na. Kamu na ito sumakay. Ano ba? Kunin ka, ali. Bols, pinito bols. Ano ba? Kinilaw ta. Sinilaw. Sinilaw. Agay. Ikaw ba gagano nga dili ka ginaw dola? Kapaliw na ka. Diba? Day. Ano ba? Sige, tawat. Bol, gawa na. Ginarigid ko pag-abot. Dilaw ka tanga sa bakilin. Ang maigay ba mo sa kilawon ba? Ay, sila. Kurang gabon. Yung kalin, ang abay-abay pa. Hindi mo kitang siguro na lagi. Kedua. Tabak lang. Oo. Hindi ako pabalik ko yung dito. Kamatis na hinog. Barbie. Diba ang hula? Sa stula. Buang gila ka, Iboy? Ha? Buang gila ka ka? Ah. Kau? Ano ba? Ano ba itang Aman din yung Rere. Nagul sila. Yung doon ako. Laga. Ano ba? Ganay? Ba man naglaag sa kakaran? Magdala ko? Sila gila ko? Ano ba? Ganay? Sini nga bata. Suka na na bata diha. Di na pa yung balay. Ito ang ko rin na. Naghapon na sila. Naghapon dito. Kapag Kaya maglaga. konsay, saya kikay sa panyo sa ninyo. Pagkabuntag at pag mata na niya sa buntagan. Hindi na siya nga agkaroon niya. Sa'yo kay pamahaw. Amay mo nga kayo sa'yo magkaon. Sa'yo kay pamahaw. Kay agtulong ko niya iskilahan. Uy, masa-masa ulit ka lang nabun sa una. At turaon ni mo. Digid sa bangko. Ano kasulungan man sila? Sila na ito ba? Dito na din ang bata. Balot na ito. Nagkurya na Matang mamatang. bagay sa ibo yung mga. Hindi pagkasabot sa Bisaya. Ignan mo ano-ano. Koreana pa. Hindi isa kong pagkasabot sa Tagalog. Siya magpinagalog ba? Ikaw magbibisaya ay. Sinabot yung guluha. Dandan daw pala na. Sabot na Saya dandan. Buli do gulo. Naglam ang barani ka barani niya. Uli na. Guba ng niya. Kung nahog mo, yan di. Iwasan kay kasakam di. Ganyan pa mahog mo. Junior. Papay. Lutuan na silang galbubon. Siguro ikaw na basta kilaw ng buko. Oh, yang ada na raw era mo. Meron. Ahmed, tayo mo bong ng bata mo? Hindi sila classmate. Ito man ang bata. Ito. Biglang ganda ka na ba? Aman yung papa siya. Ito na balo din na siguro. Kamuang sa sila. Nagbanda to sa kapang kama. Baka na bilang mag... Parang ba kung nakakain sa kinilaw nga ba nga? Ano man? Sa hindi pa mapamaw sa baby. Baby. Sige na, kilaw din ganito. Meron kay bangos og ground na. Dili ang hipa. Ha?
kanya ah. Karne gitu ba. Basta nabaw nga di man Ang nagkilo. uban kay isda may pud ang uban ah. Karne dai kuan. Ang tambok. Kanya milagay pa siya. Yung tambok ba sa kawan mo kawan. Bukod dahil sa labaw. Naging kanda kabon ilaw nila tuon ta pang kayo. Ilaw nila ni. Bukog ka. Kasi nabukog ka nga. Gagmay na kay isda yung kaon. Wala yung bukog ito. Nabukog kang huli na. Wala ako na nabili na sa ganun. Mara, isa-isa rin ka, di mga gina. Doon ako nakamata itong kalong. Doon na, doon lang din. Naman kayo sa baan kayo nga kawan sa dito. Ilaw. Nito. No. Napalala? Yung kayo yung kauban na. Yung kayo. Ayun sa sitapan kayo. Di ba kayo sinitrek? Mga di Kristen? Yaman. Nag-live ni ba? Pilang day mo kumukbahay Hindi niya. kasulod lang mo tanan ba? Hmm. Na, dito sa mga bay nagpractice dito sa Atbang. Oh, Safety, kauyab ka ta din ni karon. Untung sa mga nilin, wala lang yung tuwet. Deb. Ingon sa dentong isa katong magsuka ba? Ay, itong kamo na nabilin sa gato ng uli. Ay, ano Dagan mga mama nag-uban Ang lang. lasa ng manilan? Ingon din siya nga. Ingon din siya nga. Uy, bagyo. Siya, di ko na, di ko na nga. Diyan na bilat. Tanaw din niya na kung tawahan din. Dato sa itong manilan na. Bahal ka lagi? Gawas pa sa ang sutan mo ba? Nagkingita na kay ate. Humana kuan yo, gawas na kaya panyon to. Gawas sa din siya namin din dahil dito explore siguro nila dito. Ito yung isun kay. Nanay motor ba? Tabot na ito sa gawas niya, yung ato ito pa dito sulod. Bulhot din yung motor daw. Layo pa gani. Na, ama na ko ate dia! Bulhot, hindi ata na bataw. Bula ala mag-aari. Ano, lagi na siya kay. Ano mga kumalinig ka? Gawa pa si ate na. Ha? Papakong la. Nagahan na ako pa nga ba? Ano kan ba? Alas pari sa Kristen. Baka may Kristen ya kain gapon. Ba magpapaba ka. Ano ang magmando sa guys ano mo nagman. Nag-ingon sa session nga di pwede. Di pa mag-eat 16. Lagi kadagan. 16 na lugar ko siya. Langan lang. Okay, di man sa tuhalat ang ano? Bata ba? Di mo sa nagkuha na mo client mo 16 na ba? Sir, interview Ay, aman good na consultation. Kapag mo to May binataan. papel? Buto ang tuon sa ay pili dad. Ito ay hiya. Yung pwede yung tata. Kung yung malilin nga, gahapon ba? Niluan. Babay ko din kay ang tayo, ang tesa client kami na ko nasusi ako ko. Ubo man ni kay day. Ang nagkatiran, diretso na ako text. Pag-live naman, simple na pamalit ko sila. Sa ito pa man sa gapon. Saba kita. Kaya kami si Marie kaya nga naka. Wala ba naman? Batiin na. Sa bus. Kasi pa kayo malilin. Sa live. Ang mga manawin lugar. Hindi mo talaga. Diba? Hindi pa man siya. Kamu natitaw? Ay na lang. Pagkawa tanong ko. Ako na lang yung plan. Ay, naglaag na siya din ako. Ulahi ka na nun ya. Ay naman, naglaag na siya din. Naglaag ko ba? Ito siguro pa pangaso. Boy, narabay sa hagunoy boy. Ang sagat hanga hagunoy daghan na bagay kay ilalulo. Taras bro. Upot dito sa nga hagunoy. Yung limit ka galing ganyan niya.
Malimot kay galing kanina ang Nagilak nagilak. na siya. Wow! Nagilak na siya. Nagilak na nagilak ko. Bal ano ang hila ka? Pag Booking sa iboy. Nakakagiyapas mga ibanan. gapon Sige na. na tayo. Kapit ka pala ba na animal gusto. Yun to ka. Ano ba tong animal na namlay kape? Hindi sa manak makakon kasama ganun ha. Kaayo bis intrato. Pero wala nagsaba. Ay. Alang iyang hunang-hunang pag saba mabantayan man. Di ba nasamad ka? Tingnan ko naman ito. Ako yung Koreana kay dagit-dagito man lang pagsayo ay. Isa may dagi na ng bata. Ay yung mo ganyan nga, yun yung nasusunod nga ipagawas sa tong bata ni. Ipagawas ng bata. Kabarong isang bisaya din. Abang sabi sa sabot na. Tagalog siguro. Mga sabot sa inyo. Ako ni Sa sama sa Kuan ba? pauwi ka raw. Kaya nga, ante, anong hinahanap mo? Nagdalaha na ko sa unoy. Nagdalaha na ko sa unoy. Doon ka mo, anong hinahanap mo, ante? Gana, pinadali ka na palit siya po. Uy, ikaw yung batang tinawag ko ganun. Kailan mo kung gano'n dito? Tanaw na si Tambi. Tetap ay ada bintu ada man kasama Tagalog. Ano ba Tagalog kaya ganang bata o? Kabalo ko. Tagalog. Tagalog ka lang. Tagalog ka na nila Cardo. Tanggol. Kabalo ka na siya ngalan na to. Anong pangalan mo? Amigo na gid mo. Galing nga. May asawa ka na? Ya. Hindi mabog. Ang ulo sila sila. Ano tigang marking din? Dalin. Dito sa buko yun. Ibo ito sa banyan sa mga live. Gabi man siguro nag-opening. Ayaw niya gabihin. Opening sa susunod. Ami ko pinilo ko. Amit ba niya? Wala magpala. Hindi pa nag-opening sa live. Kadalaban ka naman sa kung gabihin. Ano kayo opening? Ay, lang kayo mga live. Sige. Hindi ba kayo mga live? Sabi ginang-kinig mo na itabunda-bunda. Ako hindi ka balik na sa bawas. Ay damo kinilawan na ito mga Agapit ba ang Pag ito nga ko abin na kung padung na mo ito. Ito kay nagbiyahe naman. Kung katoya, sama ng tiri. Nagulat pa ka dito, te? Ha? Nagulat ka? Pagtawag na ko ng sinengon nga naapa sila sa Agura din. Naguna na naman pagulat. Alang dugo mo dito mo siya dugo sa gisa no. Ito ay guys ano yang ipapalit yung mga Rapper. rapper ha. Lagot iko. May pa nagsulod-sulod dyan mo dito nag-adto mo Jollibee. Nagwa pa may nagahatag sa 200 ay kumalaog magikulat to daw kuan. Ang unsa pa ta oras nag-abot mi dito nga. Una Yan, din mo sorry sa mga live. Nanghatag mo bayad ba mi sasakyan? Para sakyanan ba? bayad na badaan. Nagwa pa ko nakabayad dito ah. Pagpaingon din yung lugar. Pauli na. Nung hapat mo gid sa gesa no nya. Ay pamalit kay rapper sa. Ano niya sa? Kapit? Oh. Yung ba may nga mag-Jollibee, basin man na mag-Jollibee. Moto si Joby panaganaan na ako pagpadala sa 500. Kaya niya mag-Jollibee ang uban siya nanganganga Pagkasin dito. ako sila di masad. Na, so, uban may gahapon, nakaduka-duka naman ko. Ano ko, kapoy na ko pag bako din. Abot lang gid akong tela gid nga ng hubad. Ang hukom sa init gid. Init kaya nga, aircon, init, naglaing tilaw Sa kayo na. init, ilkon init. Agawas, may sakuan kinan, udto may init ng gawas. Yan samot lang gid pagtambaya na bitaw strat. Nakay, Ugay na kay mo lang to. Kuha na gid kay cocktail do apag abot gid pag uy, ay, ito mabasay. hubad dati. Nagaw tilaw ko. Hindi magapon ko, pag tubig. Bukas ito, Bumanaman siya. Yang immersion ninyo among Bali nga sa'yo po. Pwede man nagdawat ang kan, agawaton diya sa Ila Santos, kidwar ang ko. Nagdwar ang kan. Ang pero kasagara lagi ipabutang nili sa balingon gato namang wala kaya. Ang sa una balingon dito. Nay yung mga estudyante nga dili ang kaya sa kanang balingon sa pilayo. Ibag po dito sa ikam. Hindi yung mga mamo, may kaya man kaya mukat ang mga gira Ni ni. daghan nila. Kaya. Basta January ang inertia din sila.
Nakahasad ang pangatlo sa din. Sayang yung beauty care no kay walay make up no. Nagkuhan mali naman yung make up na ni nga pang semester. Pero absent magud sa time good. Nahuman na ang second semester no amin nga make up. Unsa last lugar ninyo? Wala gyud mi nakakuan. Kurang color. Nindot unta kung naay make up gid inyo na kuan kay Make up o ribbon. Wala gyud mi mo sa ribbon. Walang pa. Pero mo ipapractice mi na kay. wala yung maestra nga ikuan nga anak man para Yung tumay sa nga kita di mo sa eskwelahan mo mo. gina pinakanindot gid kung mabalaan ninyo na kay Lagi ang riban. riban o kanang make up kay So make up daghan bagi pa make gamit up. kay na ninyo Sabi tong hairstyle ito. Dahil mo ko nang malilin kay dinali ay mo oras karon kay tungod sa kanang ipauna may pag-exam ba. Dinali ay oras naman niya. Dili naka-perform tanan. Ako na may nag-exam kay graduating. Wala na nakita sa makeup. Sabi ko, Kung lang mo kaya mas mahal mo magapayat mo sa tambag tuloy. palit sa ita Okay sila mamapangat. ano to sa life? Ito nga ba? Taray karon to yung mo aki kay ibo biya. Ilang daw na. Muli kuan ka ng kuan kayong buwan. Apple. Muli na ko kayong buwan. adto man yung sa kuan Dapat ang kamada sa balang sa dapat. amo to Sulunan pa. Dili dapat sa ato na Jollibee nga gadto na ma. Dito agi on.